sa kaawit. Man I am. You are the reason for me. You help me understand. Maayong adlaw sa tanang suking tigpaminaw, inhandumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilan. Tawgan ko sa pangan nga Juni. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You and I. All the love we had. I should have known our love was older than the past. Throwing my life away on songs I never heard, just for speaking of a special word. I made you die inside, but you loved me. And don't believe the world, no, the world can't give us paradise when you make your love to me. Till I just could not see the light. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. I won't let you down. Know that our love will be there when you turn around. I'll be living for you till the ocean turns to sand. There will never be any man to love you just the way that I love you. Don't believe the world, no, the world can't give us paradise. In the eye within the storm, when I just could not make it through the night. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Don't believe the world, no, the world can't give us paradise. In the eye within the storm, when I just could not make it through the night. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga saga maasin lady. Ang sa magsasampo, nagdasangan nga Juni. Oy, kamaayo gid imong laki anak ka oy. Bago diha. Katuog ka rin sa imong suka. O Juni. Juni. Bangon. Samok ba eh? Samok sa imong mata. Kabaho di mo. Balhin oy. Bago diha. Suod bay. Marag magligid ka dito sala. Ayaw dinis gawan. Pagkauwaw ka lang sa atong mga silingan.
uli taong dako, gahigda o ba siyang suka? Bangon! Wala di. Baan mo, may? Layas gani ko ron, ah. Kaayo rana, Kanus aba na di babaton, pero makapahuay na kong badlong ni mo. Mamay, love you, ma. Ay, may batan ng pagkaadat. Sorry, ma, sorry. Bay. Bay, niya malay ka. Why duty? Why? Niundang na ko. Hanggaw tong among kumpanya. Way ayaw manager. Di mo laban og empleyado. Sige mo nagundang sa baho ba eh. Sa limang kag dali lang ka makasud, naglain. Anagon kayong tuig. Manugdan ka ng kumpanya nga wa nakaganahi. Samse. Unya, imo niya dito. Saan man to? Sugot ra. Nganong di man siya musugot nga buwag naman sad ni. Aha ka. Kasag trabaho babae jud nimo eh. Unsa may dugayan, bay? Kundi na ikisanabot, aw biyaan jud. Tara na. Asam ta? Inom? Pasa ko ron eh. Abot akong iyan og gagaw. Di ko pabiyaon ni mama kay ako'y pasubahon. Suguon di ka. Tabangan na ka, bay. Wam sa kulingaw. Kana murag maayo na da. Pabuto na nato silang mama kadiyot nga nangumpras tiyanggi. Adto sa tasa ilawom sa kamito ta. Adto ta lingkod. Na, ato ta nagto. Tingkay mito man ron. Manguhi ta para atong lamaon. Muto nas bangus gisugba ba eh? Hapit namin ni Mahuman. Wa pa man lagi maabot ang imong bisita ninyo. Pabug na itong sinugbang baboy, as na ning bangus. Ambot nilang tiya eh. Ingon kay duol na. Pero wa pa man abot. Kanang kinaugi ka sa school eh. Murag sila na sa tiya. Nagbuhusan ako ha. Diya sa kabay. Agi. Tiya! Tiya! May misinod og kana og kabatan ong babae. Mo tingala ni anak sa iyang iyaan. Guwapa sa layo na. Kung paduluan ka. Ila-ila mo gaw. Akong suod nga amigo. Si Bajuni. Bye. Sigaw tere. Ay, mas guwapa man kas duol kaysa layo, tere. Ate. Tinuod bitaw. Misita niya ko nimo dinis ilang bayboy ha. Bago pa gayta nagkaila? Mao man bitong bisitahon ta ka aron magkailat ag maayo. Ambot lang nimo. Ikaw? Bay. Bay unay ha. Igagaw tanan ako, bay. Ayaw na i-appeal sa mong listahan. Listahan gyud. Sa ato pa, daghan na gyud ang niagi. Sa ikaw gid bunong sam ka eh. Mabudget ko ana. Wa ba gani ko makasugod? Basig mabasted ko ana. Murag. Ayay. Murag makapractice kog rosaryo inida aron sugton ko. Sugdi na. Sugta sa ako aron naay magtudo na ako unsaon. Kung ganahan ka magpinta sa bukog daw, sige sugta. Ay paita wala gid tay unay bay. Ampingan ko ni. Igagaw ko din nimo. Sige na, Gudperi. Sugton ako. Mahuman na lang unya kag bakasyon din eh. Di pagyapon ko nimo sugton. Maurang suryaha. Magkalagyo ragi hapon tay nigulit nako sa amo. Kung sugton ko nimo, di na ta magkalagyo. Ngano man? Muban mo ko nimo sa inyo. Na, patay tang papa ana. Di ko oy. Ako di ka. Ikaw na uban sa amo. Ulsa? Oy, Ginoo ko. Ganahan kang magkwintas og bukog day nga may uban ka man gadining akong anak. Momoy. Bijan di ka kada ma. Imo sa hadlok kong stere. Ayaw na ma. Bitaw, kumidyante bitaw. Hambot lang nimo day. Pero may rasab, oy. Aron mo take over na kas akong konsumi inig tawana. Kay ako surrender na ko ana niya. Mama ba? May pagbuan na lang ni gipaila-ila ni Musteri na. Lukon man nimo. Biyaan di ko ani na. Na, ikaw lang.
Joke na to, day. Ah. Joke ka, bitaw. Buutan bitaw, day, ning akong anak sa una, sa gamay pa. Ma! Inom ba tabay? Bata pang gabi eh. Bay, kibaw ba to si Rotary nga nag-inom taron? Inagulayin ako, may baon ko to. Nakita nag-inom. Di lagi to masuko. Di na pala biya, kay masuko niya to. Di lagi, gamay ra. Sige, lagi kag-inom. Birthday sa akong amigo na eh. Yagad kong inom. May kong mong balibad. Gisukaan ko. Ay, nag-inom ha? Magkadaot na ni mo. Last na lagi ni. Suga. Resulta na! Sugaan ko ma. Sukaw sibog mata, nga misuka na kas atubangan ni Tere. Matabang ma. Tuyok man. Tabang. Tuyok. Bitaw. Tamling mahimat ni tamling ambay. Di na ko mausap inom. Di na gyud. Dali, good. Oops. Hinay lang. Sige, lingkod sa diha. Ingat ka, di ka na mo inom. Last na ni. Birthday akong amigo. Sige lang ka birthday mong amigo. Oh, dagdag magug amigo. Hubuas din yung sapatos si Muti. Buta na sa akong misis eh. Asa mama? Ma! Sugaon ko! Bahala ka di, hay! Sampit ko lang na ako mahubog ka. Wali sa ma! Sugaon ko! Jun, gabi na kaayo. Hilom na. Ma! Sama ka! Saka di ka mahilaw, ha? Di ka mahilaw! Pagkaungaw ka lang yun, ha? Huwag yapon mausap isang may kapuyo ka na. Huwag kay buot. Saan to? Patay lamok, ma? Patay lamok? Patay lamok na ang ni mo. Abi ako makapahuay na kuskunso mini mo. Gada kag babae din, he? Mao man di ay gihapon ka. Sa tere, palihog ako kuwag labakarag ini tubig. Mao na mama. Tubig ini, tere, ha? Kay, labuan ko ning tawhana. Ayaw, ma. Ma, sugaon ko. Kalabad sa kamo. Mayo kinagmata ka na. Tere? Nganong mahila ka? Unsay nita po? Bisan sakit. Pero gusto tigali si mama ni po. Dili ka na mausap. Busa, mupauli na lang ko sa amo, Judy. Samtang mo patay anak. Makadawat pa na ako nga akong ginikanan. Unsa? Tere, unsa ko ni? Imo kong biyaan? Gabi ko paggianda mga akong mga putang. Kipaabot na lang kang makamata. Tere, please. Ayaw ko biyay. Maluoy ka. Mahal ta ka. Isaad ako nimo. Paningkamutan akong mag-usab alam nimo. Judy! Please, patagi ko nga higayon. Please. Please. Judy! All the men I had, you are the reason for me. You help me understand. Gihatagan ko og laing higayon ni Tere. Ug karon, kasado nami ug may duha na ka mga anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa inyong pagtagad ning akong sugilanon. More power, RM.